Sa home ko na may subdivision. ginumorder dong. Wala ka order ni ma'am? Sa mo na mo ni nga imo ang pangalan gud. Ambot. Tingala mo ko gani. Isa Sa mo ni sir? Ma'am. Wala gi ko Wala gipadala gi order yun. Apo. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Juliana Tahoner? Delivery ma'am? Ha? Delivery. Delivery sa? Lazada po. Ay. Order nimo ma'am? Ha? Order nimo. Worth of 8,000. Wala gi ko nakatuan. Wala ka nag-order ni ma'am? Asa gi ka na? Sa Lazada ma'am. Order nimo. Ya guro ni gamay ning padala ba. Unsa na na ya? Wala may naka-kuan mo kay naka-box ra mo diya sulod ma'am. Ah. Then dili pa deliver si mo ha. COD ni. 8,000 pesos. Unsa man na? Nabayaran na na? Wala pa COD daw ni ma'am. Wala gi ko nakatuan. 8,000. Wala ka kakuha na ni. Wala. Si mo mo diri pa deliver Juliana Tahoner Block 17 Lot 1 Phase 1 Emily sa Wala gi home ko may subdivision. ginumorder dong. Wala ka order ni ma'am? Sa mo na mo ni nga imo ang pangalan gud. Ambot. Tingala mo ko gani. Isa Sa mo ni sir? Unsa gani ang pangalan na sang nagpadala? Imo rin yung pangalan nakabutang ma'am. Wala gi ko Wala gipadala gi order yun. Apo, ba't yung napindot? Si mo nga po wala ka nagkuan Wala diya. pod. Wala daw sa order sir. Wala gi kami ana oy. Di ka ni scam imong kuan ma'am, gigamit na imong pangalan. Bagay. Wala gi kami ana ka order dong. Wala ka order ni? Pwede tanaw sa nato ma'am. Then ngayon lamig picture sa mo ha. Pwede ra tanaw nimo, picture lang mi tapos balik na mo sa office. O sige tanawon ka di ko Diri nang ma'am. sana. Diri ma'am. Ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas. Ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Katawan kasi mga po, ma'am. Nala ko lasada nga. Saka sa ka na mo, happy birthday. Diyan dong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, blow the candle. Blow the candle, ma'am. Happy birthday. Nasa yung message, kasawa na ko Hello, nanay ko, nga super kagwapa. Nay, sorry kung dili ni kompleto. Para makiselebrate sa imuhang birthday karon. Kabaluman ka na maski layo mi sa imuha, always naaamo ang love ug support sa imuha. As promise nako, sukad pa sa una, dili ti ka pabayaan. Hangtod sa pinakalas nimo na ginhawa. Love you nanay bebe at enjoy sa imuhang birthday nay. Salamat sa pagpalangga sa among mga anak. Sukad pa sa una, hantod karon nay.
Salamat sa tanan-tanan jud. We love you, Nanay. Happy birthday from Manang Anan, Poldo, Gamay and Mahal. Uban sa among mga kapikas and mga gwapa o gwapo nga mga ako. Salamat sa inyo ha. Ipatulo jud mo luha. Birthday wish nimo kay Lola. Diwes. I-greet si Lola. Happy birthday. Birthday nanay. Birthday nanay. Tamang na rin. Okay. So, si Ma'am. So ikaw mo sa message yung sa imong mga anak, mga gapang anak ko, liwat nimo. Nga lang ko doon. Speechless. Surprise man gud ko tingala gid ko ba. Salamat na lang sa tanan. Mag-amping lang ta sa kaning panahon. Si mga anak, Ma'am. Takon mga anak, kabayon tatagan sila sa maayong alawas. Makabot pa kami sa sunod ng mga tinuig sa pag-celebrate sa akong kinatawhan. Mag-amping lang kami tanan, wala unta isa sa amo nga ma-hospital. Tilisod kagayong panahon karon. Salamat sa inyong tanan. Kala? Oh, may hilak naman dyan. Okay. Happy birthday! Salamat sa Maligayang bati sa